Dili jud nako ikaula nga usa ko ka probinsyana. Usa ko ka taga bukid, usa ko nga nagdako sa lugar nga bukid. Tungod kay guys, sa bukid ug syudad lahi ra gid kaayo ang maong sitwasyon. Tanawa sa bukid makakaan kag prutas bisan wala kay kwarta. Prutas pa gyud nga walay halong kemikal tungod kay presko kay na siya nga imong mapita sa punuan. Ang kalain madunggan kung dili ni sa ibon. Di ka kailangan ceiling fan, electric fan ug aircon tungod kay bugnaw kayo ang panahon. Lansones, makuha ra gid na nimo siya narana ibabaw sa among atop. Makaon ra nimo siya nga libre walay bayad. Kana siya mga baongon wala na pangaon ana tungod kay mga bata diha nasisaw na sa mga prutas dili na sila kalaog-laog. Diha ka makasinati sa bukid nga area og presko nga prutas libre. Tistingig ani syudad. Makakaon ba kag isa ka buok, isa ka lugas nga prutas kung wala kay kwarta ipagawasikan sa imong pitaka. Sa bukid guys, pwede nimo na makaon bisag wala kay kwarta kung wala imong tinanom pangayo sa silingan. Kung dili manghatag hala kawata. Ito guys, di ba? Rambutan. Kana nga rambutan diha guys, ako nagitanom diha sukad sa pagpuyo namo sa akong banag akong anak ug karon naka-harvest na gid ko. First namo nga harvest diha. Marang nara sa palibot di na kailangan maggasto pa, di na kailangan magbunot pagkwarta sa imong bulsa aron ka makaon og marang. Kana libre na nimo kuhaon. Libre na nimo kanon. Presko walay halo na kemikal kay dili ka na kinalboro parehas na sa merkado. Ang prutas diri sa bukid mao na gimangaway sa imo. Mao nay manguhit sa imo nga hoy kuhaan ako kay hinog nako. Pwede nako nga imong kaunon. Balingbing kana nun siya guys, daghan na siya sa syudad. Daghan tao balingbing. Joke lang. Bitaw guys. Rambutan no? Lansones. Presko kaya na. Dili na ka kailangan pagyud magutman kung naka sa bukid. Kung kugihan lang ka, dili ka